Ambot nga no lami man jud kaning humba no, og kaning manok nga fried chicken mga tats. Sa bagay, ingana jud na basta libre. Karong adlaw mga tats, maadto ta sa tong amigo nga nagdods no kay gipaadto ta kay birthday lagi siyang apo. Syempre atong adtoon birthday na gud na. Imbis molingkod ko mga tats, iyan na no kong giinan nga pagpalit sa dito duha ka galon nga bahalina. Aw, matik dayon na kana pa libre na gud na. Pagkahuman ako butang sa lamisa mga tats, giplaster pod niya ang token no og ang microphone og iya kong gipalingkod. Og ang iyang giingon, relax lang ka diha kay ako na bahala nimo. Oy, kalami ba na. Siyempre, naman sa itong atubangan ang lansones mga tats aton ng ibutang sa bag. Samtang gidugangan ako nag-isa ka pungpong mga tats na ay niabot og kalit sa akong likod. Siyempre, kay nakabidyo man ta atong ibalik kay bad na mga tats. Bitaw oy, joke lang mga tats. Sa akong pagkaon sa lansones na mga tats, naminaw ta kung asa ta ibutang no. Sa kahoy ba nga bughaonon o dito sa lotoonon o sa tilawanan. Siyempre mga tats, ato pili ang katang mo tilaw lang ta. Alam mo muluto ta, mapagod pala tong naong diya. Tanawa tong amigo mga tats, iyan nag-iwa-iwa ang mga lamas diya. May pasya kay kugihan. Pag human yung luto sa bihon mga tats, iyan nagisunod ang humba no. Tanawag ng pamutang ng ingredients mga tats oh. Perting lami ajud. Kanin tawanan ng mga tats, gikan pa ni sa India ni. Kay may kanin muluto ni. Mao ni sanay ni sa bisag unsa nga mga putahe mga tats. Tanawa ra gud oh, nauli maganing ahos og Bombay. Ingana sa kahitik muluto mga tats. Pagkahuman gibutangan ni gatas sa baka, tanawar ko no, unsa kalami na. Mao na si Arnold Valiente, pila na kamo lang isudan na naputbol lang gyapon. Sama sa kong gingin mga tats, tigtilaw jud ko diha, o mo na atong gitilawan. Oh, huyo pa pod kabalong init. Siyempre kay bisita man ta, una jud ta mo tilaw. Tanawa tong gipares diha. Mao na tong gipalit kaniha mga tats, bahali na. Wa man ko kainom og bergod, samot na ako mo gasto. Siyempre mga tats, ato pong i-video ang atong amigo no, kay mo ba nagpaadto sa tuwa diha. Mo ni atong amigo mga tats nga nagdudes. Ingana ko mangitag mga amigo mga tats, kinapili nako, wala ko amigo ng mga bulakbol o mga bastos. Di ko gusto mo ingana, ang akong gusto sa amigo buutan, sama na ko kabuutan. Og mo po ning alalay ni dudes mga tats, may po ni muluto. Og kaning manok mga tats ilan ang gisunod og pagprito no. Siyempre wa may lain muluto diha kundi si Arnold Valiente. Oh, gisya ta nakadong ha. Siyempre mga tats, magtabang-tabang pud ta oy aron ning nga goods ba para di ta mabuybuyan. Pagka man mga tats, ikuha na ko ang sigpaw. Kung sigpaw, kandos na. Aw, kandos din mga tats, kaya ako ikados-kandos sa manok mga tats. Kaya kung mamilok ni karon, dasok yun sa kumbag. Ito mga tats, oy, joke lang ta ha. Basi tinudol po nyo na diha. Og mo to mga tats, naluto na tanan ang ilang giluto no. So dili jud mawala ang soft drinks mga tats, kay mo muna pahilis. Naa sila'y humba, naa sila ginatawag nga pansit, nga perting lami ang mga tats, kay perting daghan nagsubak ni, og fried chicken. Og isa pa, di po mawala ang kinilaw na barilis, kay mo yung pinakadabis. Siyempre, kay birthday man, di yun na mawala ang cake, di ba? Mao ni nag-birthday mga tats si Kim Kim. Happy birthday! Samtang busy sila picture mga tats, kita dire. Aw, siyempre, busy po kit aning manok, kita ko nagluto. Bitaw oy mga buotan ni pamilya mga tats, mo bitaw dira ako nag-adto kay ganahan ko dira kay okay kay ko diha og ganahan pud ko maginom-inom sila kay way mga samok. Samtang nagtagay-tagay mi dira mga tats, gisugdan na ni dudes pag-ampo no kay naabot na magud ang bata gi kag-eskwelahan kay nang hatag pa daytog ice cream ganiha. Mo tong picture pa lang inyo nakita ganiha. Siyempre mga tats, atong pasalamatan ang grasya no. Magamay man na umadagan, atong pasalamatan sa taas kay ngano man kung wala siya wala pud ang kalibutan na. Mao nang gisugdan nato paghukad mga tats no. Siyempre giuna nato ng humba, pagkahuman kinilaw na barilis o gisundan na po nato fried chicken kay Peter Balabian ng mga tats. Siyempre ang bihon nga special kay giloto ni Arnold Valiente. Atong balik-balik ko ng pangalan sa tao mga tats kay share ba nagunit ang kamera og siya nagluto ganiya basi babuybuyan ta. Mo nang giuna to pagtira ang humba dira mga tats kay pertira man lami pagkahumba mga tats kay dili kay siya tantong tambok og gisunod po nako ning manok kay perting crispy ha. Kay sige ra matag isda mga tats karon kay nakatas magdudyo dagkaon aw ato na ning tinud-on. Unya mo lang sa to mga tats. Liog na natag share diha. Thanks.